Oh, mga bay. Banat na pod. Mintas init pa kayo sa sabaw. Oh. Okay kayo. Sudan. Mag-isda na ita karon mga bay. Oh. Isda. Medyo dili gyud tayo ni makaboy lumabay kay bukugon mo ni. Hop. Diba? Wow. Grabe. Okay kayong sabaw. Hop. Di pa hapit ng padak pa. Ito apa? Oh, overloaded na kayo mga bay. Sabaw. Siling demonyo. Oh. Lami kayo ni dili mo ang atong siling demonyo res bukid. Para ni sa at pagpahamis ni sa atong naong. Oh. Boom. Sobrang hanghang. Isda. Oh. Nahinay lang tayo ni kay dili ra man siya gabi. Balayo na to. Oh. Oh, di ba? Okay kayo? Oh. Grabe. Higop mong sabaw mga bay. Mintras init pa kayo. Okay kayo? Tapos sabaw. Grabe. Oh, di ba? Silin labuyo. Oh, hangga ito. Grabe. Masahang talaga yung siling labuyo sa siling demonyo.
balihon na to. Pikas na po. O, di ba? Okay kayo. Sabaw. Grabe sabaw. Sudan. Wala na. Sudan lang mo bay. Pero tingin na yun, kaya na kumusuga. Labi na siguro. Mga lamas. Para ni sa atong lawas. Lami kayo ni. Grabe. Oh, lamas ako, lami kayo ni. Okay tayo. Hindi mo ba